Gika sorpresa sa mga opisyales sa Mandawi City ang balita kabahin sa duha ka mga pulis nga nadakpan sa managlahing operasyon. Hinumduman una ni atong weekend naaresto ang usa ka pulis dito sa operasyon sa Cebu City. Ang pulis nga nadestino sa usa sa mga istasyon sa Mandawi City Police arestado sa anti-drug operation ug nakuhaan og mga gitukuang shabu. Gikonsidera siyang high-value individual. Samtang sa laing operasyon usab, laing pulis ang naaresto. Human giingong nanion og armas ug nanghulga sa iyang silingan. Sa dihang gipangayuan og reaksyon sa mga tigbalita ang mga opisyal sa Mandawi City kay ang duha ka mga pulis pulos na destino sa Mandawi, wala pa hinuon sila makadawat og report kabahin niini. Apan magpakisayod sila sa MCPO. Ato nang i-clarify o kung sa gina ka tinuod kay nadakpan naman. So mas maayo nga nadakpan ang atong pulis nga nakahatag sa laod.